Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipasakaan og reklamong plunder ni former Senator Antonio Trillanes sila former President Rodrigo Duterte ug Senator Bongo ngadto sa Office of the Ombudsman. Gawas sa plunder, gisakop usab sa reklamo ang paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug sa Code of Conduct for Public Officials batok kang Duterte, Go ug pipila ka paryente sa senador. Sumala ni Trillanes, gigamit kuno sa duha ang ilang mga posisyon sa gobyerno aron mahatag ang kapin 7 billion pesos na kantidad sa mga proyekto sa mga kaanak ni Go. Apil niini ang CLTG Builders nga giingong kumpanya samahan ni Go ug ang Alfrego Builders nga pa nag-iya sa igsuon sa senador. Giingon ni Trillanes nga klaro kini nga conflict of interest. Iyang giingon nga ebidensya sa maong reklamo ang mga kontrata gikan sa Department of Public Works and Highways nga nakuha niya samtang senador pa siya. Kadaghanan sa mga proyekto na himutang kuno sa Davao City ug sa tibuok Davao Region. Lakip ang flood control ug road widening projects. Ana usab kuno mga proyekto nga incomplete apan nabuhisan na. Matud pa ni Trillanes, nagsugod kini nga mga proyekto sa panahon nga mayor pa si Duterte sa Davao ug nagpadayon hangtod sa nahimo siyang presidente. Sigo nga kaniadto Special Assistant to the President ug Executive Assistant ni Duterte giingong nakabenepisyo usab sa mga kontrata. Kipasabot pa ni Trillanes nga adunay 816 million pesos nga kantidad sa mga kontrata nga nakuha pinaagi sa joint venture tali sa CLTG Builders o sa St. Gerard Construction nga panag-iya sa pamilya Diskaya. Kung mahinumduman, kaniadto niyang gisumite ang maong reklamo sa Department of Justice apan mibalhin ang kaso sa Office of the Ombudsman ug sa ulahi na dismiss. Karong higayuna, aron mas mapaligon ang reklamo, gikatakdang hatagan sa kampo ni Trillanes og kopya sa mga dokumento ang Independent Commission for Infrastructure nga kasamtangang nag-imbestiga sa flood control scandal. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.